So sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kababay nga taga Negros Occidental. Ang ato man tatampo, nagdasingan nga Faye. Init na lagi. Unsa naman di urasa? Sa mo to kong cellphone? Patay. Lobat. Muting mamuntingog akong alarm. Ang ako nilo. Hala. Alas 11 na. Patay. Late na gid kaayo ko. Masanda na gyud kog memo ani ba? Patay na gyud ko ani. Mataktak na gyud ko. Taas sa para ba ning hagdan sa akong giabangan uy. Tay! Uy, Sorry. Sorry kayo. hinay miss. Daghan pag nagmahal mo. Ha? Bahala ka uy. Nagdali ko. Late na kayo ko. Late mo lang? Day, timailhan na gyud na nga angay na gyud kang magbinyo kay para na makapukaw nimo. Pait na ko kay kaubans bay, uy. Naanasad ka, ana. Imo na sa kong hisgutan bahin anang minyo-minyo. Pila na edad nimo? Lapas na kay kas kalendaryo, uy. Wag ko rinta na gud ka. Naibaw man ko. Dili mo ko nimo kinalang pahinumduman, ana. Ayaw sa man. Hangtod na lang gyud kang ingon ana. Unsaon man ako pag minyo nga wa pa manggani ko'y uyab. Sige ko no be. Unsa mo sa nimo pagkauyab? Hindi man ka mosugot sa mong plano para nimo. Ngay pa blind date ko nimo. O lagi. Sige na, good. Sugot na lang, good. Sige, good. Ready na ka? Nagilis ako. Maayo hinuon. Nangayo beto si Carlos imong address. Gihatagan na lang sad nako. Ha? Nga naman? Basi no, naipa-surprise nimo. Day, nainanuktok. Basig siya na ron. Oh, Ikaw? um, Ikaw ang ka-blind date na ko? kuan. Small world yun, no? Dali, dayon. Ready na ka? Paabot ako kadiyot, ha? Mag-fix na lang ko sa kong hair. Then, after ana, maglakaw na ta. Nga nung dinhiman ta nga restaurant. Abi na ko... Relax. Gituyo na ko nga lahi nga resto ang akong gisulti sa mga friend. Para natin privacy. Nga naman. Nadaw ka? Ha? Wa, uy. Nga no, naaday ko'y angay kadlukan. Wasan. Dagan kay tao sa palibot, oh. Di mahitabo nga magbinu ako nimo. Pwede i-off na lang nimo imong cellphone para mas makaila-ila kita. Ug way makasama ka. Sige. Okay na. Na-off na. Sugan ako eh. Ako sad. After din eh, napakaila ka mo? Or moderatso na kag-ulit? Diretso na ko uli. Sige. Ihatod din taga. Kadiyot. Carlo, dili man ni ang agianan pa dong sa amo. Naibaw ko. Asa ko ni mo dadon? Ha? Asa ko ni mo dadon, Carlo?
Recorded by Radio Mo TV. Dugay na kay kong naghinam-hinam mo. Carlo! Carlo, ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Dugay na kay kong nagsigig hinam-hinam niyo. Ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Virgin tunay ka. Carlo, maluoy ka. Pasagdi lang kung makauli ko sa amo. Ayaw kong patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw ko nga misundo, balik kong ka. Promise. Promise, dili ko magsama. Promise. Day, kamusta ang date? Ikaw ha? Bakit chika ha? Gitawagan ti ka pero gipawang gini mo ang phone. Dili pa samok, girl. Oh. Huy, ano ka? Uwa. Sige na. Balik na sa mong table. Taga pa kong trabahoon. Wa na ko kasabot sa kong kinabuhi. Buhi patuod ko. Pero mura na sa kong namatay. Sakit kaya akong dugan. Miss! Hoy! Kung gusto ka magpakamatay, ipagpakamong! Sorry. Sorry kayo, sir. Sorry, miss. Buhi ko! Sorry, Buhi ko! Buhi ko! Maluoy ka! Maluoy ka! Huwag kayo daw ang intensyon mo. Relax. Inhale. Exhale. Sige, ginawa. Inhale. Exhale. Okay na ka? Okay na. Salamat. Kadit. Ako na number. Huwag ko kibaw kung sige agian mo. Pero kung nagkinalan ka o ka-istorya, huwag bisag maminaw lang nimo. Naara ko. Okay? Maluoy ka. Basag di ko makauli ni Sabo. Ayaw ko patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw kung nga nisumbon ka, balik kong ka. Promise. Dili ko magsama. Promise. Sige, ginong balik-balik sa kumuna-una ang nahitabo. Mura na akong mabuang. Wala ko kay Pagod siya akong buhaton. Manawag ka ako atong... Sa may pangalan na to niya. Ako si Jude. O ikaw si... Faye. Salamat kayo nga nisugot kang magkita ta ha. Og pasensya nga. Naniguro lang yun ko nga daghan og tao sa palibot. Why problema na ako.
Unsa pa problema nimo? Tabangan ti kafe. Sud sa pila ka buwan nga nagsige mikita ni Jude. Nagkita na akong abuotan og tarong siyang pagkatao. Og nisalig akong sugod niya. Day, sulti ka ko tinuod. O wa di madayon inyong date ni Carlo? Unsa? Nakakita man gud mi. Og niingon siya nga, naglagot ko no siya nako kay wa ko no kay klaro. O wa si ko no kay klaro. Wa ko no nimo siya tunga ha. Unya, niadto ko no siya sa inyo. Wa si ko no itaw. Unsa? Dugay na kayo kung nagkinaminam na mo, Faye. Sa ato pa. Dili dito mao ang Carlo nga akong kakita. Huy, pasabda ko uy. Ano wa nimo si tunga ha? Day, sultihan ti kas tinuod nga nahitabo. Kaluoy ko din nimo. Pero, ayaw na lang pagsabaan na ni Carlo, day. Bahala na magmuna-una siya bati na ako. Dili pwede, Day. Wait, ako na siyang tawagan. Pag video call mo. Faye? Jude? Abi na ko, Carlo. Jude Carlo ang tinuod ko pangan. Sa ato pa. Ikaw di untang akong ka-blind date ato adlaw. Happy rasag ko nga nagkailata. Kay nakasabot ko si Musaid. Una ko nahibaw nga ikaw di ang babae nga gituhuan ako. Nga nag-Indian ako. Sorry kit kaayo, Jude. Ay, pagsorry na ko, Faye. Samot gid hinon ang akong kagustuhan nga protektahan ka. Jude, Kung sugton ako nimo, Faye, ako mo protektahan nimo hangtod sa hangtod. Ug dili na ka mobati og kahadlok ug kasakit. dako na sad kayo kog salig di mo, Jude. Maong dili ko magduduha sa pagsugot nimo. So, kita na? Yes, kita na. All of my life it seemed days would pass me by. Sukad nga nakailan ako si Jude. Nabuhi og balik ang akong kinabuhi. Maong dako kayo kog pasalamat nga nakaila ko og lalaki nga sama niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalang kaagay ni Faye nga taga Negros Occidental uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan Know That I Have You. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalenlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakapit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamila. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Ang at mga tatampo nagdasangan nga Ella. Huwag kay igabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron makaeskwela ka lang. Unya karon nagpamablos ka! Baga kag naong, Ella?
Karon kay imo man ang tinuyuan. Hala, sige. Barugi na. Nagtuo kag makakuha kag suporta gikan na mo. Ma! Sorry, Ella, pero wa ko ikabuhian ang gimabdos nimo. Ibaw ka gid na pila pa edad na ko. Nagswila ba ko? Unya ako, Marco. O so'y pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Ella, Salbahis ka! pasensya na, Ella. Anak, masensya na ka ni Mama, ha? Wa pa gani ka mataw, pero grabe na kagubot ang atong kinabuhi. Sa gani ni Mama, nak. Ma, unsa ni? Di ba klaro? Imo na mga sinina. Ma, pa. Papasilo ako ninyo. Ayaw na ninyo buhatan ako. O ako mahima kung asa ko paingon ko inyo kong palayason. Problema na nimo, Ella. Mas gipili man nimo kinabuhia, di ba? Pes, barugi ang imong mga desisyon kaysa among tan-aw murag. Wa ka naman magkinahanglan namo. Ma, dili na tinuod. Layas na din Og ayaw na gid pakita na mo bisag kalusa. Pa! Looy, asan ni mo day, oy? Nuwi kay ka, oy? So, ayan ako kangyo ang akong uyuan din sa kuan, ha? Kanang sa salon. Kung pwede ba nga anhilang ka din sa salon? Kay kung dako palang untang amo, no? Na, padayunon yun unta tika dito, oy. Pero pwede naman siya taong gamaya, god. O niya, daghan pa jud ka ay mis amo. Nakasabot na ko, day. Wala biya sa nila magpapanimos, ha? Wa may konsiderasyon. Madros baya ka. Pero sige lang. Suwailan ako hangyo ang ako uyuan nga bayot. Okay rin ako. Pero kinahanglan nga, tabang-tabang sa gaglimpyo din sa salon, ha? Sige, sir. Uy, kaso na ako. Oh, Pwede sad kung nagkuwang kaog tao. Pwede sad ko ni mo i-hire, sir. Aron na po ko'y income. Og aron sad, makatigom ko para inigpanganak na ko. unya, kaya ka ni mo? Karon nga mabdos na ko, sir. Wa ko'y dili kayang buhaton. Bahalag lisod. Basta para sa kong anak, buhaton ako ang tanan. Tiyo, thank you kaayo ninyo, ha. Kung dili patungod sa inyong tabang nako, dili ko gid ni mahimo. Ay, naun sa kabayain. Mura ka na sa dakong pag-umangkon, oy. O mura na sa na mong anak-anak na si Mitch ka, imong anak. Dinigo na nagdako sa salon. Napamahal sa danamo nga murag amog yung pamilya. Oh, Giaway ko dito sa school, am. Uy, nga naman. Kinsa may nag-away ni mo dito, ha? Na, pagkuhan ako dito ni ano, naghilak na dito. Iaway na dito siya mga classmates. Asa ko na yung tinod na papa. Ila kong giaway. Unya giingnan ko bayot pa kuno ko, papa. Unsa? Giaway nila ang among princess? Ayaw na paghilak na, ha? Ogma, atoon na ni am-am sa inyong school ang nangaway nimo, ha? Asa man di akong tinuod nga, papa. Mitch, nak. Ella, anong
Dili naman lang ni mo suwayan o paila-ila ang bata sa iyang tinuod nga amahan. Paraon sa man kayo. Para masakita lang akong anak. Sa sugod pa lang, giambando na rin niya si Mitch. O kung interesado pa gid siya, unta, nangita na siya paagiron nga may laila iniya iyang anak. Pero wa sige himong lakang. Buat ipasabot, wa siya mo acknowledge nga na siya anak nako. Dili siya willing magpakaamahan. Ella? Recorded by Radio Mo TV. Mama, waday ko'y papa. Mitch, nak, Wasat ko'y lolo og lola, ma. ha? Gusto na tingali ron ang panahon nga balikon mo ang imong mga ginikanan. Wata kahibaw. Basin, dugay na kanilang napasaylo. Iyo, Ella, happy ni mo. Why mga ginikanan nga dili makaagwanta silang mga anak. Suway lang. Ella, anak, salamat ka nagpakita ka na mo ni Papa ni mo. Pasaylo amin na. Pasaylo amin sa among pagsalikway nimo. pasayloasad ko ninyo, Mapa. Dako kay kong sa ninyo. Mas nagkumigsa nga nahimo nimo na. Nagpadami sa among gibati nga kahiubos. Ug wa na mo huna-huna ang imong kahimtang nga nagmabdos ka nga ikaw rag usa. Napasaylo na ko ninyo, Ma. Pa? Unak, dugay ka na namong gipasaylo. Oh, mauna ba ni ang among apo? Opa. Mitch, nak. Mao ni si lolo og lola ni mo. Amen ko, lolo. Amen ko, lola. Pagkabuutan sa akong apo. Dali. Hag ni Lola B. Dali. Kagwapa. Gwapang bata. Balik na dinhi sa ato, ha, nak? Dalagbalik ang imong mga butang dinhi. Ingon mahal ang mga butang sa akong apo. O anhin na mo po yung balik sa ato. Tinuod ka pa? Una, tugay ka na lang mo kipaabot nga mo balik. O karon nga ni ala ka, mamawi minimo. Ingon man sa among apo. At least, okay na mo sa imong parents diha. After 7 years, no, naka-reconcile na jud mo. Maolig giday. Gaan na gid kaayo kong pamati ron. Mura kong naibtan og tunok. Why? Ya karon, unsa may plano nimo nga nabalik naman ka sa inyo? Unsa, nak? Mularga kas gawas? Oma, kana akong okay rin ninyo nga ibilin ako si Mitch ninyo. Pero gano kinahanglan pa man nga ato kas gawas manarbaho nga pwede man nga anhilang ka din sa ato. Pa, nahibaw ka bitaw nga wa ko makahuman sa akong pagtuon. Og bisan pag mo eskwela ko balik, dili na sa ko ganahan kay pila na edad na ako. Unya, nag-eskwela na sad si Mitch. Makakita man tuod kog trabaho din Pero lahi ra ang kita kung ato kas gawas man trabaho pa, ma. Aw, Nahala sige, anak. Kung mao'y tanaw ni mo nga, mao'y makaayo ni mo, suportahan ka na mo sa imong plano. Og ayaw ka balaka ni Mitch, kami rin bahala niya. Salamat, ma. Pa. naana di kay gi-applyan. Salamat din taon. Kaya wa ko ni mo lisod-lisod ra Ginoo. Nakalarga ra gid taon ko din hislaing nasod. Bisan mingaw. Pero buhaton ko ni tungod og alang sa akong anak. Bisan wa siya amahan. Pero dili na ko ipa-feel niya nga kuwang siya sa pagmahal.
Makatigom lang kog sakto-sakto. Magdegosyo ko dito sa Pinas. Aron dili na kinahanglan nga magkalagyo mi sa akong anak na si Mitch. Kumusta man ka diha, na? Okay ra ma. Kamo diha. Okay, Rasad. Hindi si Mitch, Gustong makigstorya ni mo. Ma, kano naman ka mo uli? Mitch, nak. Next year pa makauli si mama. 2 years man akong kontrata din Uli na lang, ma. Sige lang, nak, ha? Magtigo mo sig maayo si mama din aron inig-uli ni mama. Dili na ta magkabuwag. Anak na lang si mama. Uli na lang dayon, ma. Mitch, nak. Ay, agwanta lang sa kita karon, Mitch, nak. Puhon, sa dili madugay. Magkita raw niya tagbalik. Uy, kadagan ba tig missed calls ni mama sa ako messenger, uy? Nga naman ka, ha? Tawagan ako, be. Ella, anak. Ma, nga no? Anak, andang maimo ka og galigod. Si Mitch, wa na. Unsa, ma? Unsa wa na? Naligsan si Mitch, anak. Gilipat manggod mi niya din sa bahay kay iya mi kipatuo nga natuog ra sa taas. Unya wa mi kabantay nga ni gawas day siya. Ug mao to nahibuog na lang mi kung anong nagagubot na sa gawas. Si Mitch di ay kinaligsan sa banan. Kinuha ko, ma. Dili na tinuod, ma. Dili na tinuod. Mitch, anak. Anong nahitabo man anak. Ella, Marco? Ikaw? niya ako tungod kay nakabalita kong wa na nga itong anak. Ella, sorry sa... Karon ka na naman pakita nga wa na siya. Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya. Ella, pasaylo ako. Ibaw ba ka? Nangandoy mong anak ka may laila ka niya, pero wa ko buhata tungod kay gusto ko. Ikaw mismo makauna-una niya. Hindi ko gusto masakitan siya sa wa ni mo pagdawat niya. Nagmahay na ko, Ella. Pasawahin mo pagbasol. Wa na ang imong anak. Pahawa na din Kay bisag ka no sa dili tagit ka mapasaylo. Bitch, anak. Anak ko. Sakit kaayo dawaton, hangtod karon nga wa ni si Mitch. Kanimo, nak. I hope you're safe in God's hands now. Rest easy, nak. Pohon, magkita raon niya ta. Ug unta, i-guide mo si mama sa tanan akong pagkabuhaton. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga ikalang kaagi ni Ella nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipagayo awit nga nagulahan. You'll be in my heart.
Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulimanon, hantumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sabang Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Lawrence. I love you, Nika. Lawrence, Basin og makaingon ka nga presko ra kay ko. Pero unsaon taman? Dili man ako mapugngan ang akong kaugalingon nga ma-inlove dayon nimo. og ang koan. Love na sa tika, Lawrence. Pero dili pa ko pwedeng mag-uyab-uyab. Pandangon kong eskwela ni Papa ko, mag-uyab-uyab ko. Oh, paabuton ti ka. Doon nga mo graduate ta. Magpaabot ka? 3rd year high school pa lang ko ta. Taas-taas pa kayo kagpaaboton. Oh, basta. Sigurado lang ko nga na ako'y mapaabot. Way problema na nako. Lawrence, Grabe ni mo ka in love, no? Ubay. Naaninig ka nga akong gipangita sa kababae. O nga dili gi kumundang kung dili ko niya sugdon. Kung di na ako siya maangkon. Ah, sige. Paabuta ba'y hangtod graduation na to? Congrats, Nika. congrats po, Lawrence. Nakagraduate na kita. Nya, kumusta naman? Lawrence, ato na ko ha. Sige, pangitan akong papagod. Bye. Uy, klaro. Bati ani Nika. Uy, klaro kasabot. Pila ka adlaw na sukad sa among graduation. Pero wala lagi may magka-istorya pagbalik. Aya. Oh, si Nika. Siya ni. Hello? Lawrence, sorry gid kayo nga nilakaw ko dirit sa pag-graduation ha. Mao lagi. Bastid na ba ko? Dili uy. Gani. Gisugot pati ka. Ha? Kita na? Yes, kita na. Wow! Thank you, Nika. Lawrence, ato na ba ako mag-college sa syudad? Ha? Nya, ako? Ato na lang sad. Ato man ko kumustay sa akong ate, good. Oh, sige. Suway na kung ingon ang akong papa. Okay ra. Tinuod pa? Lagi. Pangita og boarding house ni mo dito aron kada weekend lang ka mo ulitin, he. Thank you pa. Lawrence, dili ko pwedeng magdugay og uli ron ha. Makigdungan og dinner si ate, good, kay moaris si Papa sa syudad. Mao ba? Naibaw na yung papa about nato, Nika? Wa pa. Dili pa ko makasulti. Kanus mo ko nimo ipailaila sa imong papa di eh. Wasat ko kay Bao. Pero sige lang, maabot ra niya taana. Sabay gidalian nimo. Hindi man sa ingon nga nagdali ko. Pero magsigin lang tagbantay-bantay sa itong lihok inigod. Tagsaraman sad mo ari si Papa sa syudad, good.
Kunya, imong ate. What if masakpan ta? Naraman siya din sa syudad. Bisag sa imong magkuwang na lang unta, ito nimo, ipailahila ko nimo. Di pagi ka mo kahimo. Lawrence. Recorded by Radio Mo TV. Basin o kikawaw lagi ko nimo. Ayaw ra gud paguna-una, ana. Okay, sige. Ipaila-ila ti ka sa akong maguwang. Murag, seryoso na gini ako manghod ni mo dong Lawrence Dak? Kay karon pa man ni siya nagipalaila na ako nga uyab niya. Mo ba te? Seryoso masag ko ni Kate? Digi ko makabuhat og binuang niya. Labi na karon nga yan akong gipaila-ila nimo. Oh, dapat lang. Kay ako sa may mukontra ni mo kung may bawaan akong pasakitan ni mo akong manghod. Te, tarong ni si Lawrence, te. Dili ni makahimo og binuang nako. Nahibaw ko, ana. Nika, asa naman ka? Kanina ako nagpaabot mo din eh. Lawrence, sorry kayo ha. Dili ko madayon. Nakaman din misabot sa akong mga classmates. Uy, nga mga lakaw mi unya. Unsa? Ano nalimot ka sa nga anniversary man nato ron? Oo, lagi. Sorry, gid kaayo. Nika. Sorry na. Mamawi ko nimo. Hapit naman nga itong bakasyon. Kita na mo'y mag-uban permi, okay? Buhata. Ay pagsisaad. Kaya nakabantay ba ko nimo nga pirmi na lang nga wa kay oras na ako. Kaya na kasi mo mga classmates. Dili na lagi. Promise. Sige. Dili ko mo pauli sa probinsya inig bakasyon. Ha? Dili ka mo ulit dire kay mo trabaho ka diha. Opa. Sige na. Kung mao'y gusto nimo. Padung na ko sa atong abutanan. Lawrence, sorry kaayo. Na may emergency, uy. Na-hospital si ate. Ha? Nga naman. Ano sa pinahitabo? O niya lang ito mag-istorya. Sabta sa koron, please. Laom ng gabi eh. Pero, wa pa man mo chat o balik si Nika. Naunsa di ka si Ate Tia Town? Oh, basig si Nika ron. Oh, number man. Hello? Kisa ni? Si Lawrence ni? Oh, kisa ni? Ay, si Ate Thea ni mo dong. Mayo gani nakita na ko imong number sa akong cellphone. Kadto ni kadak si Nika na ako. Oh, kumusta naman ka, te? Okay na ka? Ha? Okay naman ko. Ha? Oh, ingon si Nika nga. Na-aksidente ka. Ha? Ang inyang ingon na ko. Ikaw mo'y na-aksidente. Mao magani ko na madugay siya uli ron kay magatiman siya nimo. Unsa? Makakon ka? Lawrence, sorry. Salbahisa ni mo, no? Gitungo mi nimong para lang nga makabuhat ka sa imong gustong buhaton? Salbahisa ko na imo. Nga naman ka? Di ba ni taon ka ingon ana sa una? Nakabailain? Sorry. Di ka nga naman. Imo man sa nagsakod. Unsa? Sa sinugdanan, wa ko'y gusto ni mo. Pero diligid ka muundang og panguyab na ako. Kaysa tinuod lang, Lawrence. Lain mo akong nagustuhan og dili ikaw. Di ba tinunta ko nimo? Dili kayo mo na kong palaumon o pasakitan. Ang buong
Recorded by Radio Mo TV. Mao katuwang higalang kaagi ni Lawrence nga taga Sabang Danau City, Cebu. Bansa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan. Umiiyak ang puso. Ang kaagi gipakatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadar sa lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Nga tumadagtampo nagdasingan nga Noel. Gupahag yung lilit eh. Gawa na ko eh. Sab ka ba yalan? Imong ko yun. Kanina na ko sa itawag ni mo. Huwag ka maminaw. Sao nga, busy mo ko sa akong cellphone good. Ingon pa nila, kana ko bungol ko gwapo. Apil di ka. Kasi mo ginaging kabisihan ni mo ba? Cellphone. Uy, hala. Kadyut. Picture lagi na nililit lagi. Siya bitaw ni bay? Ay ka. Agoray. Ibugas nililit. Oo bay. Pero mauwa ko mong yab ni mo. Wow. Noon sa man taong ka, oy. Kung dili ka magkasulti niya sa personal, chat Ha? Chat Pag-chat sa, aron nga mahibaw ka kung unsa iyang reaksyon. Murag sakto si Bay Alan. Mayo tod nga akong chatan si Lilit. Aron kung masuko siya nako, sa chat ra. Enwil, Bay. pangita ka ni Lilit. Ha? Nga naman. Rumot lang. At tuwa dito ka. Tuwa sa ilahom sa mangga. Lit, may tuyo ka nako. Imo ba kung gibugal-bugal, Noel? Ha? Wa man. Onya, o sa mo tayo mag-chat na ako. Nood mo to. Dili rin ba ko ganahan nga panguyaban ko sa chat? Kung manguyab ka na ako, personal ako. Ayaw i-chat, dili ko ganahan, ana. Oy, Lilit, kredit lang. Lilit! Nasa to pa, palpak. Pero tingin palpaka ba eh? Tagluoy ya. Maayo ana, no? Panguyabi sa personal. Hi, Lit. Ay, wa ba ko maka-istorbo na mo, Lit? Wa man. Yes. Kuan ba, Lit? Nando ko ituyo ni mo? Unsa man na? Sa akong gichat ni mo ba? Tinuod ba ito, ha? Dito bugal-bugal. Mauwalan ko musulti ni mo sa personal. Pero, wa ka ganahi sa akong chat ni mo. Pwede man nga akong isulti ni mo din nga love te ka. I love you. Ayaw ka sa kulit, ha? Tinuod nga love ko nimo? Oh, Lilit. Mani akong gusto. Ngayon mo kusultihan sa personal. Ha? Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oh, Noel. Uyab na ta. Thank you, Lilit. I love you. I love you too, Noel.
Recorded by Radio Mo TV. May hinuon nga gisugot na ka ni Lilit. Lipay sa bitaw kay Kubay nga. Nagkauyab naming lilit. Pastilan. Congrats, bay. Lit, Ansa men? uyab naman kita no. Ngano di ay? Kuan, kanang... Pwede mo kiss? Pag sure, uy. Diyan ginugot. Kiss rin ito. Di ko, uy. Napali makakita na to. Wa may tawagod. Oh. Sige na po. Di lagi. Da! Nakisa lagi. Uy, kawatan ka ha. Ha? Ano sa kawatan? Nangawat makag-kiss, be. Di kawatan ka. Ngisi lang ay. Sorry kay Lit ha. Love lang ka. Basin ba yung mga uyab kaglain na wala? Uy, nga nuguta nga mga uyab mo ko nga. Kagwapa sa mong uyab ha. Bantay ba to? Gusto ka mudagan sa panahon nito sa? Sunod semana, graduation na to. Maog yun. Asa di ka mo Squilag College, Lit? Na, papa ko may bao eh. Mag-agad pa ko nila mga magpapa. Noel, karon nga nahuman naman ka sa high school, nagkasabot mi ni Papa ni mo nga ato na ka sa Cebu mo Eskwela College. Ha? Oh, nga naman ka? Dili ka ganahan mo adtog Cebu? Ma, di pwede nga. Anil ko din sa ato mo eskwela. Adto gyud ka sa Cebu, kay si ate man nimo mo gasto sa imong pag-eskwela. Maong pangandam kay palargahon ka nako sa Cebu. Mo rin kong biyaan din eh. Wako'y mahimo ulit kay may gusto nilang mama nga adto ko sa Cebu mo eskwela. Ikaw, asam di ka mo eskwela. Anira sa ato. Amping din niya. Magtawgan na ilang niya ta. Ikaw sa amping dito. Ay, pila pa lang gani ko kaadlaw nga nalayo ni Lilit. Mingaw naman kayo. Ingon ini de ang bation kung malayo kasi mong uyab. Kumusta, Lit? Mingaw kayo ni mo. Parehas dito. Ako sab, mingaw kay kunin mo. Ayaw pang itadaglain na ha. Siyempre. Ikaw sa ba? Ay pangitaglain dia. Paabot ako. Oo, Noel. Imo tong uyab imong gikasulti? Ote? Dong, magsabot ta ha. Ha? Ano sa mati? Ugma, sugod na sa klase. Dili ko gusto nga magsige kag tawag-tawag sa imong uyab ha. Ha? Kung gusto kang mahuman sa imong pag-eskwela, likayi nga magsige kag kontak sa imong uyab. Focus sa imong pag-eskwela, dong. Ote. Mauday nga dili naka-reply sa akong mga message. Kay gibawalan na din kasi mong ate. Ulit? Pasensya na. Okay ra, oy, Noel. Nakasabot raman ko. Sige. Focus lang sa imong pag-eskwela. Gusto ko gagdagan sa panahon eh. Sunod tuig. Fourth year college ako. Manang hindi kong ate nga mapauli ko sa Davao. Total, bakasyon pa man. Salamat din kay ni anagid ko sa mong dabit. Di na sa kong pauli sa amo. Muadto ko silang liulit. Ako siyang surprisahon. Noel? Ikaw? Oo, ako na eh. Uy, noon sa mukha nga... Huwag ka malipay nga naabot ko. Kuan? Nanangid ko sa kong ating mabakasyon din sa ato kay... Mingaw na kay kunin mo. Lilit. Mingaw kay kunin mo. Ayoko, Gaksa.
Ha? Ano sa mga? Dili na ko angay ni mo, Noel. Ha? Nga naman. Tungod kay minyo na ko. Lilit. Ugin sa imong bana. Ako ba'y? Bayalan? Kadiyot sa ha? Naglibog ko. Nagminyo mong duha? Oo, Noel. Ang sabi ni pagkahitabo ha? Naundang ko sa pag-eskwela. Kay wani ka gastong ako mga ginikanan ako. O gisakitan sab ko kay dili na ka makontak na ako. Og si Alan lang ako kasumbungan sa kahuot sa akong dughan. Hangtod ka. Hinahinay rin ako hanggang akong buot niya. Unsa? Sorry kay bay. Dili na ko tuyo nga ilugon si Lilit kanimo. Pero nahigugman na sab ko niya. O bago lamin nakasal. Kinuo ko. Kasakit ng nahitabo sa akong kinabuhi. Sakit kini. Wa ko magdahom nga sa akong pagpauli sa among dapit. Naminyo na day si Lilit. Ug sa ako pagyud nga amigo. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumay higalang kaagi ni Noel nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga rikulan. Don't Cry, Johnny. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papeda sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadus lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Romel. Bay Romel, nang regards ba to si Adel mo? Kinsa Adel? Adel ba, gatong classmate sa high school na to ba? Lo, di ba niya tumatos Manila? Nabot na gapon eh. Hala, Nangita lagi ni mo. mau ba? Ako niya tong suruyon sa ilahabay. Kumusta, Del? Maori gihapon. Misamot mang kagagwapa ron. Nga niya to kag Manila. Atik sad ay. Tinod lagi. Wa man lagi ni mo dada ang imong bana. Bana ka dyan. Huwag mong kadi ko'y uyab. Ha? Tinuod? Lagi. Yamat, girl. Oh, lagi. Del, suot na diri, oy, kay magaon na ta. Ah, dayon sa Mel kay mga unta. Oh, okay ra. Busog pa manggo. Mo balik lang niya ako din ha. Ikaw? Unya bay, unsay tanaw ni mo ni Adel? Gwapa ba yun eh? Diing nantabitaw ka? Unya, saman, wakay plano? Nagplano ko nga manguyab ko niya bay. Paspasi, kay pasig baunahan ka sa uban. I love you, Del. Oh, Romel. Ang tinuod,
sa una pa maging ko ganahan mo. Katubi taong nag-eskwela pa ta. Mm? Pero walang ko magkasulti ni mo tungod kay kuan. Mga bata pa man ta. Nya karon kay sakto naman tag edad. Pasinog may chance ko nimo, Del. Dili man kalisod di kog maon, Mel, kay nakaila naman ko nimo. O gusto pa, buotan man sad ka. Nga sa ato pa. Kita na. O, Romel, uyab na ta. Salamat kay nga wa ko nimo paanto sa dugay. Salamat Edel. Mau ba? Uyab na mo ni Adil. Oo. Iyan akong gisugot bay. Surtihan mo, bay, sa? Kaloy ang taon. Good luck sa iyong relasyon, bay. Ha? Manuroy ta? Odel. Aron ba malingaw sabta? Asa man sa ta manuroy? Bisan asa lang gud. Kada bang dapit nga malingaw ta. Ato pahimuslan ang panahon nga uyab ta. Kay kun maminyo na niya ta. Di niya ta makasuri-suri. Mausad. Sige, manuroy ta. Saman, nalingaw ka sa tong laag? Lingaw kaayo, uy. Nindot kayo ang dapit nga itong gatuan. Pero mausad lagi, kapoy sad kaayo. Ako sab, kapoy kay ko. Unira ta manguli ha? Ha? Nga naman? Nanakit ma kong tiil o linakaw. Unya, asa man ta? Mangita lang tag atong kapawayan. Mel, ngayon kita man ko ni mo tining dapita. Di na ta bata, Del. Nahibaw na siguro ka sa gusto na kumahitabo. Del. Romel, nahatlo ko. Siya may magkadlokan. Nga dili pa ka na ako pasagdan. Basta ha. Lagi. Promise na ako na mo. Adele. Recorded by Radio Mo TV. Ha? May nahitabo ninyo ni Adil? O lagi bay. Wagi na mo kapug niyo yung among kaugalingon. Agoy! Unya, bay. Unsaon na ron kung mamabdo siya. Aw, wa man ay problema. Andam ako mga asawa niya. Maayo kay ni Aka, Romel. Nga naman eh, ma. Ni anhi manggudtong amahan ni Adel. Nangita man to nimo. Oh, unsa ba yan tuyo, ma? Wa ko mahibaw. Basta kay niingon to siya nga paadtuon kas ila. Unsa man kay tuyo sa amahan ni Adil nako? Oh, may okay. Diya ka, Romel. Ngano di nga imo makong gipatawag noy? Di na ko magdagat pag-istorya, Romel. Usaban, may nahitabo ba ninyo ni Adel? Oh, kuan noy? May nakakita ninyo nga nanood mong lodging house. Oh. Tubag ako. Usaban, may nahitabo ba ninyo sa kong anak? O noy? Pues, pakas ni si Adel. Gusto masimong amahan nga pakaslante ka. Unsa man okay ra ka? Okay ra, uy. Ikaw hinuon, basig na pugos ra kag pakasal na ako. Ha? Unsa pugos ko taon. Laban ti ka. Sus. Kung mauna, magbinyo ta.
Naon sa man ka? Yanong nang hupaw man ka? Naghuna-huna lang ko sa atong kaimtanday ba? Dugay-dugay naman kita nga nag-ipon pero wa man kita makaanak. Maulag gidong, uy. Pero sige lang dong. Huwat-huwat lang ta. Basi day og makaanak ra ta. Ako ba ni mo ba'y magpa-check up mo? Ha? Magpa-check up mo, doktor. Aron inyo may bawaan kung kinsa gid ang may diferensya ninyong duha. Anong di mo makaanak? Ayaw lang dong, uy. Di ka mo sugot nga magpa-check up ta? Gasto na kaayo na dong, uy. Ayaw ko na nga itong mahibawaan, God. Mayong atong mahibawaan kung kinsa gay doon ay problema na to. Anong dili ta makaanak? Magpaabot lang gud ta dong. Makaanak ra lang kita. Dong, mananghid ay ko nimo ba? Unsa man day? Mo uban day ko sa kong mga amiga ugma, mga ligo mig dagat. Ha? Sige na dong, kay laay kayo sige pundo din sa ato uy. Dong, sige na dong ha. Sige na. Sige na lang eh. Pag-amping baya ha? Naon sa man ni si Adil? Ano nagsige man siya katawa? Day! Naon sa man ka? Wa dong uy. Nalingaw ra kog tan-aw sa mong mga picture gahapon nga nangaligo mig dagat. Wa man din sa amo si Adil. Hain man ka ni Bayana? Niuban ako sa akong mga friends dong, uy. Ano nga man ka mananghid ako? Nagdali mang good me dong. Unya ikaw, ni trabaho man ka. Maungawa na lang ko mananghid ni mo. Ayaw na nigos ba ha? Dali na day. Mga una ta, di ako ida nga sudan. Unsa man na sudaan ay mong gida? Kayo mong paborito, sinugbang isda. Day na, mga una ta. Noon sa ka day? Dong, ipalayo ra ko ng gidani mong isda kay baho kayo. Mapdos ka. Dong, Magpalitag piti. Aro ato ni maklaro. Positive gid nga mabdos ka. Romel, Kinsay amahan si magsabak. Pila na kabuan nga wa ko makahilabot nimo. Kay busy ko sa akong trabaho. Ug pila na sab ka tuig nga nag-ipon ta. Ug wa gid ka mo mabdos. Sakalit lang mabdos ka. Kinsay amahan si mong gisabak? Romel, Sultahin ko! Kinsa! aga kong ex. Sa... Nagkita bisan dihang nangaligo mig dagat sa akong mga amiga. Hangtod nga may nahitabo na mo. Sa... Ganun mo maligibot ako, Adil! Dog, pasaylo ako, dog. Natinta lang ko. Wala mo kapugya ka mong gibati. Kain ka ron na imong ex. Di balik na sa syudad. Kay may pamilya na sad siya. Kasakit na imong gibuhat ako, Adil. Sakit ka ini. Pasaylo lang ko, dog. Ako na rin pakatawon din ako gisabak. O gisipan na lang ang imo ning matuod nga anak. Adil! Wa ko magdahom nga makahimo sa pagbudhi nako ang akong asawa. Sakit man, pero akong gidawat ang nahitabo. Ako ang nahimong amahan sa gisabak ni Adil. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka mga higalang kaagi ni Romel nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo awit girakan tanging sayo. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanaros. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.